Tara mga pe. Oras na sa kaon. Ayaw na lang. Nakakalak. Nakakalak. Yung ulan naman. Binunguan na taron. Taron. Rasa. Sarap. Baboy. Bakit pa? Kaya yung kapal na mukha. Kapal na mukha ako. Pananghali ako pa lang to. Pubulgad lang yan. Lamig kaayo. Hindi mo no? Grabe ulam oh. Grabe ako nakaon. Mga ano kam? Ako sige na. Naman. Bunga ako para gilingan ng palay. Ang tigil. Bugad ako ah. Ano ako? Malang baltak ko eh.
Hmm. Ubus. Ubus, pati pagtubos. Mga kawaray, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Salamat.